Okay, maayo nga pagtan-aw mga kaigsunan. Kung ugaling bag-o ka pa nga nakaagi dinhi sa ato nga channel, mohangyo ko nimo nga imuhang pinduton ang subscribe button. Ingon man kung mahimo, ako pud ti kang hangyoon sa pag-like niini kaysa imong pagbuhat niya na mga igsuon, makatabang ka aron nga ma-promote ang ato ang video ngadto sa uban pa nga mga katawhan nga buot makakita sa sama niini nga matang sa content. Akong nahuna-hunaan nga tingali maayo nga atong hisgutan kini nga butanga kay kabalota nga ang Biblia gitawag kini siya og manual. Mayon tag manual, nadiha natala ang mga butang o mga parte nga pananglitan sa usa ka butang, usa ka sakyanan o usa ka yun sa dinha nga imuha nga gipalit pananglit, iya ta makamao pinaagi sa manual. Makamao ta unsa nato paggamit ang usa ka butang. Now, mga kaigsunan, labaw pa ni ana ang Bible tungod kay ang Bible mao ni siya ang manual dili lang sa tao kundi sa tibuok kabuhatan sa Dios. Ang sentro nga gisgutan sa maong manual mao man gyud ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. So nganong ang kinabuhi man gyud ni Ginoong Hesus ang gisgutan diha mga igsoon tungod kay buot sa maong manual nga ang iyahang kabuhatan labi na ang mga katawhan nga iyahang gitubos mangliwat usab diha kaniya. Gusto sa Dios nga mosunod nganha kaniya. Ay dili maayo nga naatay manual apan dili mao ang ato ang pag kinabuhi, paglihok-lihok ug mga kinaiya or karakter dinhi sa kalibutan. Importante nga atong susihon ang atong manual. Kinahanglan tumano na to ang gingon dinha sa Josue 1:8 nga dili ginato ang ikalimtan ang manual nga gihatag sa Dios tungod kay mao ni siya maghatag kanatog nindot nga dagan sa kinabuhi. Makabalo po ta pinagi sa maong manual unsaan nato pag pasidungog ang atong buhi nga Dios, di ba? No, ingon ana ka importante ang manual diri sa atong kinabuhi. Ug kun wala ta ni ana, walay insaktong direksyon ang atong kinabuhi. Ug ingon ti ka sa dili pa ko motapos, no? Ato lang ning mubuon. Kining manual nga gigama sa Dios kabalo man ta nga sukad pa sa wala pa gani buhata ang kalibutan ug ang tanan nga naa sa kabuhatan sa Dios. Ang pulong diha na, no? Makita na to di sa John chapter 1 verse 1 nga sa sinugdanan ng pulong naa na huyog na sa Dios ug gani matud pa dinha ang pulong mao ang Dios, di ba? So masabot na to nga ang pulong o ang pulong sa Dios nga manual sa atong mga kinabuhi una na ni siya nga nahitabo kaysa ato ang existence diri sa kalibutan. Connectedness ato nga kinabuhi. Ang kalibutan nagaingon niini nga panultihon. History repeats itself. Diba? Nakita nato ang history. Nakabasa ta sa history. Nakahibalota unsay mga naa diha sa history. Nya matod pa sa maong panultihon, history repeats itself, meaning magbalik-balik ra ang history. Now, same with the words and mga natala diha sa Bible, because ang Bible is mo'y pinaka nindot nga basihan sa history. So bisan ang kalibutan nakaingon ni ana, then makaingon ta nga ang gingon di sa Bible magbalik-balik ra pud na diri kanato. Ug kay tungod kay connected na sa ato kinahanglan dili ta mo pabaya lang tungod kay sa dihang connected na diha kanato
Unya nabasa nato ang mga giingon din ha. Kung unsay mga nahitabo sa mga karakter nga atong nabasa diha sa Bible, like nila ni Jonah, like nila ni Jacob, nila ni David, or bisan sa mga New Testament people nga atong mabasa din ha. Kung unsay mga nahitabo diha nila, posible po na nga mahitabo raw sab diri kanato kung kita nagahimo sa susama sa ilang gihimo nga mga sayop usab nga gibuhat diha sa mao nga story diha sa Bible. Connected na diri kanato. Kumbaga kung masayop ta, kabalo na tag unsay mga consequences ug kabalo na tag unsay mga hantungan kung pareha ni Jonah ang ato ang nahimo nga sayop, mitipas ta, so tingali maoro pod ang consequences nga atong madawat. Ug kung pareha ni Jacob, ug kung pareha ni David, maoro pod usab kana magbalik-balik ra pod na sa tibuok nga kabuhatan sa Dios sa tanang mga katawhan nga iyahang connect diha sa iyahang manual. Hinaot nga nakakat-on ka mga kaigsunan, ug ngun ani lang ang atong pagpadayag niining tungura. God bless, matag usa.